Mayong udto mga kaidol, akong i-share ninyo mga kaidol akong kagi or unsa ko klase nga pagkatao, buotan ba ko unsa klase akong pagkatao mga kaidol. Una sa tanan mga kaidol, nagdako ko sa bukid sa sitio Nueva Estrella, Manila, Dibugabos ning sakop sa Lakbayan sa Butuan City. Sa pag-edad pa lang na ako city anyos mga idol, eskwela kinabuhi na ako. Naglisod yun pag eskwela tungod sa mga kawadon. Mag-eskwela mi among bag lumron, among bawnanan dahon saging. Magkaon mi dito taas kahoy mga kaidol, kay maulaw mi mga kaidol, makita na nga among bawon sudan na paw balanghoy iputos og dahon nya asin din sudan. So lisod gid kay mga kaidol nya iniguli nagkabo mangahoy magkaligid-ligid pas bakilit. Di dali mga kaidol, ginabuhis-buhis mga kaidol nya mga pag-edad og mga 9 years old mo na suguon sa ginikanan, panguhag kanon, kaligid-ligid sa bakilid, pas mga kamuti balanghoy, nagsakit na kayong ulo mga kaidol, mga patay kong mga kuto mga kaidol, inikana na mo nanay patay nga kuto tungod sa kanang bugat pasunong kamuti, pao, nilaguto ang mga kuto mga kaidol. Mga ahoy, kabo, kaligid-ligid sa pagilid. Unya, una, padagandagan man ang kuan sa mong kinabuhi. Syudad to bukid, syudad to bukid. Una ang papa, plano na po kadto di syudad. Abang migbalay, dive siyang sikad. Ako, sikad or maglibor sa fish landing. Ako mama po mamaligyag og isda sa langihan na ako po mamaligyag silupin. Maligya og silupin mga kaidol, mga gukod ng mga sakyanan, manilig, magukod mis mga batsilor kaya mag-ilog sa konduktor kasi nakasilhig. So muna yung trabaho na ko mga kaidol, abot-abot namin sa Davao, manilig batsilor na mamaligyag silupin, mamunit og mga kuan, mamunit og mga kamatis, bombay, mga tagak na langihan, kamango na mo, hugasan, suludayon sa merkado, baligya ng 5 ni tanan. Mga kalisod na ko mga agyan mga kaidol, o drive po sikad. Unya karon akong papalagay masayo pa makainom, iuli na po ni si kitag-away, iuli na po ni mama dito sa bukid. So pag uli dito sa bukid, wala na gud mi, wala mi kakuhaan pang adlaw-adlaw nga panginahanglanon mga idol, tungod kay wa man balik og man mi kay gikan mi syudad na ato bukid, wa po mi tananom. So dito mi magkuha mga ka-idol pagkaon kada adlaw mga idol sa lain tao, trabahoan na mo. So ako edad 14, half day pa akong bayad sweldo kay di pa man ko hingkod nga ulit tao, 14 pa akong edad. Tulo may magtapad sa akong mama magpapa kada adlaw gito mga kaidol. 14 to ni edad ko 19, buhay undang ngay mga kaidol, kay pagkuha na mo kuan karon, pagtrabaho na mo karon mga kaidol, silbi ang among gitrabahoan karon ang katubang niaging adlaw nga kuha na mo mga kapagkaon, mga bugas, mga ginamos, mga sudan, unsa mga tanang panginahanglan dito na mo gikuha sa mga amo.
mo to mga kaidol, wag yung undangay mga kaidol. Grabe kada adlaw trabaho mga idol. Uwan mainit mga kaidol, dawaton mga kaidol. Di ka pwede mo pahuway kay gisuhulan man ka. Uwan init, lampos yung trabaho kay gisuhulan man ka. Munang lahi ra sa uban nga kanang trabaho silang uma na dilang kaugalingon na kung ano sa sila kapuyon pwede silang pahuway. Munang makaingon ko nga ang akong kalisod nga naigian nga dili magian nila lahi ra ang ila lahi pud ang ako. Kay kapila mi katuig kada adlaw nagpasweldo. Uwanan initan dawaton ng mga ulan ug init way pahuway kay gisweldoan mami. Dito kami nagkuhag pagkaon sa matag adlaw-adlaw itong among-amo namo dito mo way pahuway. Munang dili good parehay ang trabaho sa amo kay silang trabaho di naman silang kuan yuta na kung kapuyon sila pwede naman sila pahuway pero kami di pwede pahuway munang lisod gyud kay idol lampas guna na tapan pas anong mga tagsako ato pikas barangay pagaling balik yang produkto magpangas pagbakilid kaligid-ligid mga kaidol saging nga kalisod mga kaidol ako nagyan mga kaidol. So muna pag edad na ako 19 mga kaidol, 19 hantod karon 45 na ko, tuloy 19 to 45 tuloy-tuloy mga kaidol taga syudad mga kaidol. Nakatabang ang plano nila papasawan ng puyo dito sa syudad, nakatabang mo hinungdan na nahimong taga syudad karon. Dahil bagong sikat akong papa mo ban-uban mo na nakatuod namin sa mga eskina. Oh, maligya silupin, mo na nakatuod namin sa mga eskina di syudad. Na mo to drive og sikad hantod motorize hantod nakabalok tricycle mo ni karon ako pagabot ang mga kaidol unsa ko klase mga pagtawo mga kaidol hantod nagtrabaho ko sa isa ka restaurant nakaami waitress na waitress hantod ito na in love naga-live in wala po na nakaanak og isa bulag mga kaidol grade 1 pa akong anak biyaan ako sa akong asawa na bulag mi hantod karon akong anak ko mga kaidol 22 na mga kaidol 22 na akong anak na naglibin-libin na pod ito agi palahi na ko puyo kaya mga gusto nagtanay mga kaidol. So ang akong kauban mga kaidol akong alaga pag umangkon ako na pero di pa na mulakaw kamang-kamang pa na sa banig ako na nag-alaga na kaya ang inahan niya itong Manila trabaho wa na mo balik nagminyo na po dito nanay laing pamilya anak na sa among kinamanghuran nasa kong balay magsaka. Mo ni mga kaidol kung sa klase pagkatao mga kaidol nya antod na kuan nakakatunog duga-duga nakaamo man ko kanang adoy-adoy inighatag na ko sa full tank gasolina iniguli niya sa ako way gasolina yaro pasuyopon to but siguro siya adoy-adoy ko kay niwang ko sa na timer. So dito na nakita nga others pala ko kay may laman naman ng bago pagkamusoy mga idol kay ini nga gunitan man imong tutor mga kaidol mapisat gunitan imong tutor ana mapisat may laman ng master na musoy mga idol kay pasagdan naman ang mga idol. Ana naman kaidol ana naman may laman ng master may laman ng beginners mga kaidol. So, kuha na po mga kaidol, mga tulo ka tuig siguro kung nalulong sa duga. Pero, mga lagi na, bisa na kuwanta sa duga, pagka Domingo, magsimba, di mga italimod magsimba, mga ayog tabang sa Ginoo. Hilaki, halos mo hilak sa altar, mga ayog tabang sa Ginoo. So, kadugayan, gibag-urag ito sa Ginoo mga kaidol, mo ni karon mga kaidol. Wala pa yung 30 mga kaidol, wala na yung dagsdag, wala na yung tagay-tagay mga kaidol. Mo ni karon akong pagkabutang karon mga kaidol. Napadayon niya po nagwara-wara di sa dalanan maning abuhi wara-wara sa dalanan na makapalit sa mga Panginoon mo tagadaw-adaw mga kaidol. So maro to mga kaidol di ko daw tang pagkatabang mga kaidol dako ko katabang sa ginikanan bukid lampas guna tanam kamanti balanghoy magpuyo ko dito sa payag ako ray sa matulog kinabukiran way silingan ako ray sa matulog ang madunggan ako kuan tingog sa mga langgam o hinaguro sa mga tubig musampit ako Ginoo nga bantayan unta ko sa akong pagtulog na manok pagubaki para na ako sudan pag mata maog manok sayo dahil maguna na pagkaudto na munitig mga dahon-dahon mga ganas mga saluyot mga tangkong lauyon mga nagtubig asin ang bisinan
tangad daog mga kaidol, paningot na gumigop. So maro to mga kaidol. Ako siya sa inyo unsa ko klase nga pagkatao mga kaidol. Nga karon mga kaidol nang likay na ta sa dilema yung mga buhat malipay ang Ginoo mga kaidol. Butan na ta karon mga kaidol. Nabalik na ta sa normal. Pero butan yung ko daan mga kaidol. Natinta lang ko sa mga dagsag normal na mga kaidol kay kitang tao nagi na mga pagsubok sa buhay. Pero nalipay ang Ginoo karon sa akong pagabutang. Kay bisan pa man naligaw ko ng landas. Wala jud ko padayon dito subay sa dalan sa demonyo. Akong gipangita ang dalan padulong sa Ginoo. Mao ni karon mga kaidol, nanata sa dalan sa Ginoo mga kaidol. Likay nata sa mayong mga buhat. Pagka Domingo simba. Mahal to mga kaidol. Bye bye.